Siningkahay Volume 1, Third Battle of the Night. May gabi sa tanan. So, Marwoods, then make some motherfucking noise! Obito versus Renzi, Third Battle of the Night, Siningkahay Volume 1. Dire sa Marwoods. Yes, Marwoods live! Sa akong wala, Repen, Tres Alas, give it up for Renzi! Sa mga barkada, diri sa kalsada, grabe pagkatsada. Ato ang basapton para malinawon, dagan ang gasamok, kagay sa ilim nun puhon kay makakaton. Ufang gagahapon, di na to sayangan ang atong panahon. Dame, alayo ka sa butang nga makastress, adto ta sa chip. Sa akong to, Repen, Red Dog, maglangas para kang Obito. Paligid at walang nag-iingay, sobrang chill lang sa gidli at lahat naghihimay. Sa sinindihan na usok isip ko'y tinatangay, papunta sa kapalaran na pangarap maglakbay. Dami nagsabi sa amin dati na walang mararating. So, kabalo na mga na 2 minutes per round, nag-contest sa Taganiya, midaog si Renzi, ang iyang ipili ang una. Obito, 2 minutes! Yo. Yang dipili patay, sureball gyud nga patay, kaya gihatag sa kuha ang hari, wakuha ning trono bay. Sige paminawa, ang tagapitik, tagabugas sa akong mga linya. Paguhan ni pero mao ni ang bida sa liga karong gabi una. Ug ikaw nga kontrabida, sige pabida kay feeling ka nga imba sa liga. Ug sureball nga kanang dala nimo na bala, dili habol. Sureball nga kanang dala nimo na bala, dili habol. Baida kay basin di niya nakaagwanta sa akong depensa na mala armor tank sa gera. Kumpiyansa ra kay ka kaya kung pangutok dili basta jud karon kay dili ti kataga ang partida. Isya ni Siyas gapatuga-tuga kay kamao na lagi daw. Pero wala na ko nakita mga tema, mga rema, mga bara dili sakto pagkahanay den perti ng galuta. Kuno kaya na daw niya. Pero pag imo ang halukayon, copy-paste, walay taste, then flow raga praise, what a mess, di maka-amaze. You can take a rest, kay dili makabilib, imo ang mga pabilib. Fuck! Rikta kong motira, kaya nga mag-inusara, di na kinahanglan nga makigkulab para lang na taong maagda. Uway pulos, isang pag naa kay collaboration, ug daghan kag connection. Kung dili sakto pagkahimo imong mga linya, wala sila intention nga paminawon imong mga creation. Sa ubos riyapon ka paingon so you can't get their attention. Karon naigo ka sa kung mga atake na pinaus blue, malabads ang kada buto, perminti kang kaubo. Action kag kaluya kay ni epekto. Tunto di nakakaunto ayo pakampante kinapakoy round 2. Time. Alright, so round 2, Renzi. Round 2. Round 1, Renzi. Yo, what's up? May gabi sa tanan. Unang battle sa Street War Barahan. Yo, game. Game. Ay, you know? Nakasampa na sab ko diri sa Bisaya rap artist. Unang battle sa Street War Barahan. Dito ko nakita nga dagang mga bias na MCs. Mga bias na MCs. Dilis. Oo, tinuod na. Wala ko'y paki sa maigo. Gusto lang na ako ipadungog sa mga tao. Kaya insecure lang sa mga bago. O diba, insecure sila? Ingunana sila. O diba, insecure sila? Ingunana sila ka. Inanas na kabayas. Yawa, nahubog na ko ba eh.
Yo, salamat Spike sa bukita bra. Labi na ni RBN sa paghatag og slot na maka-appeal ko ning dulaa. Wala ko na-expect na member sa Alpro na sabak ko makontra nga nagnangalan pang ubito pang jijimo ng puta. Bisan pag mag-ilis kag ngalan musdi, wag tig nakadis di pulog na mamuakay na kag butilya. Og naapo koy nadungog no nga muransak ni siya og U-box. Sa kong info ra na, wag ko kailane, muramig santil mo. Red Dogs, di ba? Mga askal na iro sa dipulog. Gangster ko na yung purma pero manangag rito pamper sa basura. Bantog na ni magpae. Fuck shit. Atubangan naman sa kuha. Chris Alas versus Red Dogs. Patay na ng inyong dupuha daan. Kainanan ko ang tulo ka Alas o ang Joker nga naasin mga tubangan. Chris Alas. Kay Joker nga naasin mga tubangan. Oh. Boss G, wala na kay dalang. Maong gubon ako na imong kugmaon. Wala na kay kapadulngan. Time. Fuck. Round 2 para ka mo bito. Hoy, unsaon na to pagkaaskal nga Cerberus man to, bugo. Muingon ka nga, U-box gang ko, inaanak ko kahaslab, katong bata pa ko. Unsa na lang ka nga ni dako nako. Oy, bugo kayo ang dako, may pay mauli na lang ka sa inyo. Sige, game. Luto drugs daw ning buanga. Pero pahilom ning gadagkot sa ilaa. Dagkot og katulba kay mo to yang patama. Inosente sa social media, pero in real life baygon addict ning yawaa. Hindi niya ma-afford ang 500 na minimum sa marijuana. Munang sa baygon ra daw siya kay tag 3 ra ang usa. Isa ka suyop. Tama, higda, kaya yaonon na. Pero murag na pasobra ta. Rinzi, love you. Pero murag na pasobra ta. Rinzi, isa kas ni pugos, pero di ka kalahos. Ay kontra ni mo ron boss, patay ka sa kasang hapos. Patay ka sa kasang hapos. Renzi, di na kinahanglan. Renzi, bisag babag ka sa akong dalan. Kaya tikang ibadibag, dayon ibalibag, kay dili ikaw akong ganahan. Easy ra kay ka, bisag di na gamitag rinigan. Kasi tinuod lang si RBN akong ganahan. Kay sakto, direct, dili bias ang katawhan. Kabalo kang anong ila kang gikatawan. Kay mura ra kag intel si mong uyap akong gidula-dulaan. Pero ikaw, imong gitila-tilaan. Ug naa pa to karon iya kong tutukan. Kay di siya makalimot kung giunsa na ko siya pagromansa para magausan. Giunsa na ko siya pagromansa para magausan. Sige, palag. Pagmula gamitan ti ka og sige palag. Gamitan na ti ka og kamoy. Dalon ti ka sa lawag og didto ti ka bukbukon nga way kaluoy. O gamay kog lawas pero ayaw nagbasihi pre. Kay wala na sa lawas, sa lihok na. Ug unsay pulos kung dako kag lawas kung imong utok pang gramo. Unsay pulos kung imong lawas pang utok pang gramo. Akong utok kinilo nga shabu. Milyon ang presyo. Kung madakpan, bugat ang kaso. Kumbaga, bugat akong berso. Isa ka bulan ni mong preparasyon. Tulo ka adlaw ron akong buhaton. Time. Yo, round 2! Renzi! Ingon daw siya nga kuwan. Shabu yung ginagamit. Halata rin kang adik. Yo! Boss G, dili na ti katawgon pang ubito. Kay halata rin kang kawatan, kang pato. Wala na iangay na ngayan. Paringon ako na yung tawag niyong satanas. Ako ning kulatahon diri maski pag atngan ko sa gawas. Wala ko'y pake.
Wala ko ipake. Ay nagpakita inyong mga anino sa galas. Kay pakanon tamo kay pakanon tamo dito. Sinaking na balas. Boss G, nganong naubito naman ka? Sakto rapod kay dili na ka matawag na angayan nga Boss G nga tanga. Boss G nga tanga. Oh, yeah. Di na ka matawag nga Boss D nga Boss D nga tanga. Pinsya kay bay kay klase namang gud mo nang na ano ba? Wag na aduwa ang buwan. Di na ka matawag na Boss D nga tanga. Time. Round 3 para kang ubito. Wala na. Na-choke na inyong pambato. Mauli na lang mo. Mauli. Kamustang linya nga giambag-ambagan ninyo para maka-ready na ako. Nabalaw kag pangalap og info para mapatunayan ug mudaog ka na ako. Ako din na kinahanglan nga magpatabang pa. Kay katulo na kong istorya og time matik ang judges sa ako boto na. Hayag kay kag pananaw si mong pangandoy pero imong pangandoy ngit-ngit pa si mong skin tone dodoy. Kontra nimo na ka house blue. Kunang kadali niya na idalang dilubyo. Usok pas bagyo ipo-ipo ug lalapas walo-walo. Mga letra mga linya sama sa chemical, kaduluwa critical, dito ka makitaan sa ospital pero wa na kinabuhi, dead on arrival. Mga letra sa kung mga bara kayang mula na yung kabilya, kunang ayaw pagpagahi-gahi kay masin mawad-an niya kagana mo ginhawa og ihaya kas kapilya. Ginhawa kapilya, ilusyon kung una-unaon, lamig ka sagpaon og bara para mo mata ka og makat-on. Wa ko niangay si mong estilo nga pa underground. Feeling kang underground pero natulog ka sa dos andanas, mahas. Pag mamatay ka karon mo na literal na underground kay ilubong tika dire sa underground sa atong playground. Ug ang kanta nimo mismong soundtrack ninyo, kay Okay, sureball ng patay, bisan paggamitag 8 to 10 di na madalabay. 8 to 10, kinahanglan pa ba balikon para masabtan? 8 to 10, plite ni mo na padulong og galas kay tagak na kadaan. Dili na ako kinahanglan sumpayan kay patay na ka, gat-anaw pagkape ang buang time. Round 3. Para kang Renzi. Yo, Boss G, niapil mining dula para maglingaw-lingaw lang. Lingaw mo juning magdula-dula sa mutag ikaw ako ang lingawan. Sa mutag ikaw ang akong lingawan. Diri sa ikaw ang pinakagalot nga MC diri. Bisan pag bali-balihon nimo nang tunay, di ka matawag nga yanot. Ayaw wala. Time. Tayo ato sa pakpakan natin mga igala. So dito si Renzi. Wala ko, business class lang. Judges. Asa na ka dali, Holmes? Ay, ang ginawa niya.
Faktor ko. Judges, asa man? Imo na pili, Paul. Asa man ang Paul? Alam, ali. Aming gabi usap at usap takpakan dire sa atong Siningkahay Volume 1. Obito versus Red Sea. Ang decision sa atong judges 5-0 para kay Obito. Judges. Si Obito akong gipili kay wala siya na-choke. Ana ara. Ako na si nag-round no. Sa round 1 naggibuto si Kuan, si Renzi. Na Istanbul man siya sa round 1 bro. Nindo tragyapon niya mga pulong na gipang istorya ba. Aduna gyapon tumong. Yung sa round 1 ni Obito, Kuan kanang power to yung mga rhyme scheme niya bro. Hinay kaya yung pag-deliver mo, yung prepresensya, bagulang. Sa round 2, Obito, kay nag-choke si Renzi.